Meurin ko ya kwa mga mera na berarikin nam ririon detay riya ta mero ayo ay mga ayo na pangkan ni ritan naratam na irin anon detani nga ibukim ayo ara kostos tun karakinan meon detay na ni tenis ari pun tenas na kwa kwan kamonaki ngkai pun singa ya teri kitemen na iro ya anakaro ay kapopetara meni tirota saro korain kay na makoro wabuyin detay riya narakarakyay are tetangira eri buaka may may naswaki na kuno makoro wapui asta ko kamatuta na kanwa na makoro te bui merwaiwa nde wi kare na ko asto kiro ndroko ni mina ni bekandena kini kan iroro na kontenis meroro na rene ito ka away kain na yaus pakanwan na puro roy mesos ni katan karikyan na nun tenis pa emena ya iti metuan tangira sos kita nga ya po ni mena nanona iron nokes nde tay na bere yo es waswa yay mina pa inakataya ni kakaya kiangan na nakona ni kapupuwa kiyay menokes ang kayeta ko pa ipakan nanuana mekatina awanya na tare na hindi tayo na beri aya po na kita na kinanon ni tinis minya pun taran nus nanona ntawanin ni mayroon nokes kinaringan ko asun ni mina ariang ko pa meraki ito mas nang date ang kanya arak-arak hindi tayo yuki pa yaro ko iya Ing aben ni meta ko ni mimi nito kami inte pa yayawakin na ni tenis manimina aresite po maka nga ama nga birinunya kinanokes nito ka yaya natatay pa ipon ko ta mo inte pasen ni tenis ni bunnoy nanona pa eripere na riringa kya son mina iron nokes ngeta ko pa mera kya sona me poni de pa yari ki pa ni tenis ya pon sa pakakwawa roy nanona titayari pa nga ipon yaya natangira ibukin nokes onda van kariyaya paya na kunani mga nora mina rikinokes irarikina. Yata tamyanawana paya taya paya pun nota rairon ni mina paya mga pun karawan niya ngoya pa ayaron na yakawa mina ariya pun sepastan sepawana kaangangan ako ina o ngaya yasita wanin na napendetay erangin umaya kwa. Yaka nga roy mani tenis yay tabasin. Yung tenis pun yay tabasin. Ya ita ungke pa yung dro me ngaya to bunakia. Ngkan roy ngaya bunakia beto e buri omo. Kaya tabasin. Away. Toga, iray tabasin na ani. Ita wana ni epeni taina. Toga, tarane sineng na umo. Sanan karikera kabugo te pata. Pa epeni osonga nenes ka tawroray man ka waran na raus. Denise, taina na ko. Kupantay na pera didinga kasun ni Mina. Toga, wabere tay. Sana osonga no. Siya nga naka. Kunara tenis. Yaka. Yo ko kita niya mora king kuy pa ngayo te babasin pa inora king kuy. Nokes, ayake tabasin makansi tayo kamwari nga su. Paya bundang mera kitira na may kay. Hanya baro ko papas. Mina, ako na tanong nga ito tanong na sino man may yoyok na bending asun. Squatay ko. Ang ngayero iri kakawaya ko baya kayo na nabangay ni Meraki. Yasa aro na ni Mari. Hapon rang karo abiri madaya kikiki. Ito na kwari ka ngayon. Awari, yung mga tangiruruaringan na suna. Ya, sarang dawatan na nuroya de kaigi. Lizzie, awara ka nga itakwari yari po niya iyaka nga nga irikiriki yay nokis. Tara yapon rang inakoroy. Ang kaya kosto wari, awapen na pendik hindi kakiyay kay. Nigo, oy na hira romi yan. Antay yay. Nokisa niya mananga ni kainis may. Si Debo peri miya tanro ri kakikiki. Kamnoria dinis me pa anak ya. Kaya ko paro na ko na ano miyaki pero ang taraya pa po na kya. Ngaya sikiro pa ipun kakaya pa naswang. Ngaya, anak ko nori ay nano. Yes, sa ikay. Mari. Ayra ra junior sa ikay. Sana kon demiya. O sanang di mo yung kay awari eso kung kanyan teruwari. Sakitan na. Yan ko. Naya ka nga roy. Apon da peka waroy sa meruro roy metenis o na ito kanakon te tairik. Punti mga tuwan ang kay Eric panitenis. Ya kairana ko nito kapay na iriyan ako ni kaway na punta ko wari po ni kariwa. Sibu kinapayaki at ay roy patirana na mekin neme na inanona. Pati pa Eric hiro na pahipon na mekin na payaki kukuray.
Kaya nang di nga kinimina, iron nokes. Ay ina me kinana bete uringa be mete nanuanga na kon mina. Ngia ponsa ni kukure ni katomena yung ibukin kaririyan nanon nokes. Payongan de nanon na irona. Eritay, nawa. Nukes, ngaya pun lang tamerot yaw sa iki. Spoon dyan ni Mang nakumay na pakantay. Payangan ng aroy, may yaw sa tainay ni ayatarey. No kam Noria dinis me anon di kay. No, kay nuri ni kati ay taxi pataw pa na akong tataw ni kakaya sa karik kitara. Nano na yasan ti taxi ke. Ing, esa pato ka na pan taxi ay nikiriya kaya na ratabuay. Panera no? Na, ya ka tayo me stabo ba yun ni kaya. Ang ngayon ori baka marami no ara kinakoy ni lazy me ke pa. Layar mo min na ko kikay. Eng nokes sakay na ko pas mamata kuri kita utan. Na me irin na ko nokes. Kopo me tenis me. Yak yo iya ba asan taxi na ko. Panang nakia. Yak no ya tayo me itakin na imay na ko iya ba. Ito paano nang kabu-kabu kimatapat. Kamori mo kami pan nasikaw ra mo ti ora kay. Padiray ron mina. Ya kay nga po niya yayapasin tenis me mangkam niya katami na baka sigwa yangkan. Ito wisiroy. Payabon na nora dyan yo pe kao. Yasan kaburo ko sa na ko ina payta pa ko ndinga timera kinasu. O nga yes, kiroy me kasay mo kami pakamsa o kam katong atemoy imay na may tekuka. Ani anaro ko na ko merita ipa aka namin na ina no makamabos maiya. Taw ko mori mo kami pa yung na para piaw. Mina, nakaparada pura ba yan ang mento na okay? Wala sum. Ya nokes, kurang darap ang kay kokiray. Iring mera kina peso. Ngay, namay takata ya ban naring. Ngaya. Kurang yung darap pa. Kakawag ti bubugi me. Kana bonde kita utan buka mo kay na ko nagari kang pasin pa. Kakawag ako pandawan ko roy. Sigiroy ya karawan ako tak. Ngayon ke. Karaw ko talaga sum kan. Kana yakin kan kan. Ya, ay sigiroy ram diding. Iring meong kay kuringan ni kangan. Ngayon. Take ka maguri. Ya kan kami hanay kan. Stepo iring meong yayasu. Ngaya pun jara baka una pa irom ki. Sige roy to iba. To na ngin kay mo pari bundonora na aro na kana ri ngayo karware. Ya pun tatawa na min na naging. Serangge iri gina po kami Kura pa nokes, kwataya. Iring me mataya kini yang ay manay kapya sa yataren. Taranya ko baka nabenta karinan ni. Wala mina yay po kam. Iring hindi yan tiri ke bukaw. Ay rara pa nokes. Ya me ko kisi kandi nga kamo. Baka nga stepo ya kakain na pe. Ni ka nga yay. Are ka nga na nga umekamo wa bukin ruruaw. Kang ko karawan di nga pata ko bang ka na kurang stress. Ay na metuwa-tuwa tapakan. Papuntan na ko ba nakarawa takatuto na ko yung. Ikapihan ng mina. Ka na ngayo. Nekan ne. Yes. Ni wag ni nga tay At tare mina. So sino ko mentero ay ba. Kaya darabo kay singay menki. Basta na ko kana ngayo sa non takatangay na po ko rin na ilisi man ay mare ba. Ang nyari ko na ko tangi diyan. Yan okis. Iring sigiro ay dikirom baka ko pe kura-kurang ko eh. Hakita ka nga papansi diriring. Kangay tapit-tapit mo ano. Ngaya, kangay kinang daon takataka. Maan ka na ngayon na ni meti atin nawa kita atin neriday pa. Ibo na ganyan nanoy ko. Ya, kurang kakabesa ko ki. Ako katayang kanya kay nanoy ko tiyara po ko na bukya. Ayrang kakaidik yung diding yay. Engke. Manang ngayon sa nun, panaring ko ikin takatangay na. Lizzie, o kaya po siguro magkakainteroon si ngaya. Iya ka nga. Hari na rin nga kaya sunay mina. Mayroon ya po na kinakumeg. Kasi na ako makaw ko temetaro akan ro ko tayo ni mahani. Ngayon tani nga daw tanapan nakaw kya. Yan ka sa mga takupantay. Dito kaya nga, Denise? Ya, Denise, ari kay ni tan nga nan sukun jetsa. Itaw ba nakakairi ka na pa may pundogin ay punirong na. Bahaw ya naka nga. Punin mere mun taway punirong na. Yag na pa nga yata ya pa yag tekin na. May yata ya pa puniya nakanga. Hey, may nga mina. Pun na rin teru. Kamapon kita na na pa ay pun si ngaya. Meron rin pa ni po kaya no kesinti nga. Shh, ngaya. Tanda na ko kawari ay keke. Ya, yara nga ya meme. Say, kunang kakabuburan pa iki. Ya, pakipunan wakanta ka nga basta po Denise. Yarawan niya na rin nga mina I don't notice. Abukin tirang kay inariperingan na imina na tenis. Kangaya mga rang ni kapupura ni payahan ni. Pangaya. Yung na nang ta ba yere ako rawari. Ya tau te ka na to pende ba ya kya na no nong kami akan mo sira ko rami karyo yang mo yana.
Dirang kaya sinangkukan na. Ne, sa kanika na te kare wotara may tarawa ki, kanga sa parua mo te kaki. Yani ye. Ani kasuwa pa to sa kan na rin ditabe sa kitori merik. O bere kare si kan nang kay, ay mina yaki anate. Sa supo mo ang kintamin ba sa rin nga namin tayan pening kayo wani kay kay. E nang puni kaberan sa mo deben di supon tamin. Ing, abon niya mo yayawa ki kain te katangay na. Ono kes, yarang inupuno ikina inanon diru waris to kuya meni mina. Mina war. Napakara mo rin nga manik eh. Ya, ye gitu kinano me kurara pa. Ngayon. Atau orang ngori bandingin ako man yung ako waragi yan agi pa. Aso men tata maraki. Ya ngaya. May, kuha ka na lang na konti try ko ni ngapong. Kaya ko san roro konti taan nanda. Mga tinanda anggi kan ako tiyakin na ikan. Tapon ta kakarong ko eh. Kurang pekwet. Yegi mo ko na ito anggi yay. Mina, dare ti katin ka peni amtayin tapo kan. Kikuriring kay. Ayaw mo amtayin warawi ko na ko namtok. Ya, pangayan eh. May kakawa kita utan namtay na kukuray. Puntiki wengi tamaan. Kunang kay kukuring anak ko ban kakuri ko na merorom to. Takas kiton. Kamusin ako na ko ni memeta kung taon kiton. Nako na maragi kiton pikinik. Irang maninga te kan ya kurang ini kutayan nanom. Ang kitarayan o kes. Ang kana ko bosu keniya yam kanga. O irang tauroy ni kameroro kon tayo na. Irarapahan ni Mina. Tara, timito nga kinakon dito meron tayo na. Shh, may anak yan mo ay nakikay. Antay yay tenis me. Kanga nga katati diya iki. Wara, simentan kawari na yaw so ngayon kaya ko pa kanton na ko ngayon hapon taon na ko na. Kay stipu me taranya yung ni kang kamroy. May irang manda pa itira ya kari kaun. Irang kan kari na ay me stipu kang hayaki kukuray na busmayay. Ibun rangin laundi ingay anaki atatangiray. Me toeroy ri kyan nangukit na ko taraw. Mina, tika kangan. Tari yaring doy rin nung miyam kanta nga. O meton dapitay. Giyo toroy batray inanom ki. May yun manangan diyan na yaw sikay. Pairang pura ni kani kakaraki kineng out merong na day nain. Makangayaki puro yung out siniya sa kikay mangay. Awabun makin ako na niya program meroroy. May yun manangan ako yung tarayang kan na mga kita na ikay yung kitokwa kirok. O yarang tinibe pang kain suku ikay. Mina te, tayo na nukawa kiyo. Kukunan wari kita na parorom nga ira. Sakay sa kami yagi hotay meron na miyo. Ano ko roy na papahin kapen. Ya, ay raraparang ko yung okis. Ya nga irang kura-kurangin si ora kiro. Ya kirinta kan na mara ko irang kanikan at mo irang kangkang. Kukauring ay. Erang kangkang one wishbone. Ya, nakarikya ka na uyay. Meme na yan tatapuan. Kangay ka binakati mapiya me. Yata aminang ka na ipon na ko yay. Ya, ay rom. Kuko na nabukay nakarikya ka na uyay. Iko na pa mina me. Ningay. Nga inabi. Kukaragin na mo nga yapon siya na nabi kanikanakin. Sana ko nokes. Shhh. Ayan ki. Asan ako ba yay ko pa? Yung na kumantayan nyo nga marunong ko. O nga yan nokes. Sana ko. Pakurangin rara pa. Asan ako ba? Saan naman ako nuki? Nuwagi sa amina, ani pa ni May. Kato nga temoy. Irara po mo ba? Taran na naira mo ni yay pa. Nokes. Sa kaya na ko. Pasongan mo yan ni mga wakwan no. Han, ya hawa ba yarang inibek. Mentoni rik wema. Kam nera. Ya nokes kan si wata mo bek eh. Paya kakaya nga uminti nga kinairom. Kurang bayan to menu kurakura. Te, mari. Sabon nagkike. Yabun sa haro na. Yabun nang kura-kura ta karabirim tayo kay. Iswa yogi dinis awagi ki yanang mga puna kya. Kwa tayo. Shh, ya tau te kana. Sapon rangin mi ngongoy ri ya te kay. Na ito ka anak ko kurukure yan rangaranga na lazy payong ang set ya marake. Wani hapon ro kuda petay ni mani. Ano po na kaya rami ay ay puntira rasun mina no kuan no kes. Ya. Kaya bende virus ro ni mina ki. Puntamin ro ko rin ang kamera kinano. Punagya ro yung corona men yuri. Kama ko na nataya pa to tira bukin ang kayakangan ni Mina. Aman tang kaya kaya na yaki ang hari. Ikatahan sa kiyo. Yan ang kokorekt eh. Ya, yan ang mera kinano. Ante ya kamera ka nanum ko ito ka. Pantay meni mera kyari. Irang baka nomet ang kimuan ro. Oy bunag yorak. Tirang kanya ko roy. Ya, bundi sa karabirim roy. Etaw men naroriring kami pa yamay te kuka o sa penina ben na marake. Ato sa takakarote utan ni kakipos ni kaas. Abon kakaraki ni kakariki yung hutu korek kay kayo ni Mina. Ari awaki na waking kay ni kamerakinan. Aro kon wishbone o warin na kon takataka ni kahitara. At warin no kes din na kon nota na yamwa. Ay Mina akis to kumiyari diya kini kakaraki.
Ya kurangin darapa nokis. Gisiriri ya kikina ko na ketanwam. On taraya. Irang darapa tipongay pa yespanura areponin ko eroin ko. Ake takanga mina. Esi kawa ngi boka ya ini niya kanga pa ne. Pundang kakawa ginano ni meaura ayo. Ya ipu ni kanda na penokis. Ya na punto me toya. Te ye de peo dagina mina. Ake may pundangin ko kuray nungam tete ni kawai buki ya ini. Ay punanta yari na riki pabum. Ina pundang tigiroy jay niyan. Igidari angge roman. Anda yang ora ya uriri pa. Inagi kaina no jaina den ane papu pa. Narita no kwa kwa kina me meaura ina me ria nakaro. Panya ko wara kwa na siyo mata pa. Am samma kuri. Am pain taka karo kito. Am pain nuru. Ya panya gide ya ande. Isoy men nora te mau nukarawa te yoawa na kun sinaw. Ya nokis. Irang kakay na no rom. Kakay ni ka. Ay nang kukuray nungongoram kakaraki. Nira ba anya mina. Pai ka isuang kay pun. Pai ka kami na mina nanundo kay ni pehiri. Yagi kariyoy. Awan niya kami niyang way bagay jay na re. Erang kay na nanundo way yun tangiriya. Kaya jay na kurang kay na nun tangiriya. Wa ngikay ipun yay jay na ande. Ba iyak busumayay. Ako nga yapon lang puran tangiriya ni karo ko na patapong lahi me. Yaki ata na nun. Ipun niya yung yapan nang punda na nun ako'y nataw-taw wari kime. Eso ay musroy na nun. Meta mo inumaroy. Meta mo ay ako rin kimarakin puro upugin. Ya ipun nantay jay niyan. Nono na emin na nabay busy kay. Yang mina. Ipun niya na napay PC kay. Ya, irang ka ni ka-spoon na ngayon. Ay ipun nantay. Yang yatam na mekin na naman. Taon na puntaw-taw wari pa. Nakosin ako na nun ako'y napuntay rin kayo. The chats. Gana ko rin yaso ang kanapake. Ngay, kurik barora ay pungke. Ngayon, irang ka ni kinapantay. Ngayon pun dia yang orang kan ako nang yang warikin tuam ki. Sagi kakita men na yapon din na be awabo me ya kangangay mina. Abon nan. Ebon dia titaratar royo tiriniri royo na pagpagin tuam. O isan, nakiarang takakaya ako na mga pandikitasin ka na puri yariniri niki. Roromi yari. Irang taka konto kinangkay, irang kay na ron ron. Antay ay. Ya, bakit di ba ako tayo nokis? Kaya kaya me, antay ako na nun. Nakadiway. Kay Denise ko ya itetay bukin. Yara ni, Denise. Yata Denise ba irigirig masos? Yeriyon di kyan ni nokis. Ay sagi si Rona. Asa ni kape ay main manangayan na kumay. Yara. Kando mo mina. Asa ni kape? Nano na yasa na rin niya kadindin ni man na kumay. Kuirano kung kuya sa ron takarindin. Hapon kapos men na nakura kung kuya ngaya kariya ya pari pun rangin tangiriya. Mangkaya nakanganga, yarang unun so sirong na yan na ito'y menderay takin ako ina. Ipon ko manggam rono mina. Yoy kaya pura na pero romi yan. Irang kakawag po na riyan ni kong uraya roron pa ni kapyan ni on na kaya tipe ako nakarapya may roya. Yoy yarang inipura na kong tinis. Yapon tuway kongoy kami yung ngaya kosin ako na beri mo. Sa ipon pura na kayo maukanta ni nga. Oh. Siguro ay mina kaya ambure. Ipon sino nung kawag pa. Kaya tepe akin na nakuha ni Denise. Panakin na tapay yan yatay. Ako nang pesa nara pa mina pa yata ayo. Nokis, tiko kosan akong Denise ay kongo kway. Sa ginano mga iro ka mabiyan ni kamen na tayo pari roromi. Sa kuwan. Ito pare, esa ni Bebo kina. Okay guys, si Puto kayo na nakangangan ni kape na ito on advice na ako inaro na edi ay. Mga iya yapon kakarapay bahay may irora. Hindi ako miminayang kay mina. Kapunso ko na bang kayo riya kabutame? Ngayon, ipunso ko na ba dari kiya. Payari kayo diba ako yang oya. Sing, tarana nang sukumo ni karikit yang nga po me. Hindi ero ko kiki. Okay kayo korona ipan na ako nakakagpos ang tami. Yay, free. Ay na po ni Pianipirin ako diyara kintiyo no posto utana. Tara mina, siguro eh. Nga na ko ba na oras gawin ko na hindi ko kumuha ng mouse. Pa ngayon kayo kita mo. Kaya kita ka nga irang tatangira na nun titapon tami yari pa yatoto kaya poso. Oo nga yung paninggi ang kanagi ang kangang. Masay damo tayo na ako iya pa. Na ako di Village 6. Yairi ni mina menokes na kung titapon tami ni Village 6. Awang tatani nga daw na puwantay na yapirim. Ay mina, arin nako. Ito, mentitay yung kanis na naging mga wakira ni Denise bahay tira yang uya. How much do I owe you, sir? $4.20. Nawa, kasi kau ke ante ni kare berepe.
handin na kong ke tenis kopun po meya. Yes, walking po ba? Ya, toka, yay mo kain terogi. Ake me nakuas ba na nakuas na be. Denise, kwado utuk yarangi. Nego, ake ya pun dijak na penu meta kung tayan stoa. Ya, yarang na ko nanong kyo kwaswangay ba narimuam. Ongay tau ba ko nang ngera. Yero ko na rin ang yer. Kakawagin kita karikyang e po. Wala nga ni Mina. Ya, nego. Yesan na ko nuk. Ito berang mera kasuna. Iyang, wantay ronan na ko. Ni, baka kabakagiro nukis. Natayakan na ko ni Girian na naos, bari ang kainan no eta. Ya, nananoki sa iriya na ko. Aw, yagiro rin kiri nga kasuna. Pukoneran na ko. Uwan to kina. Harihatoan na ko nga iya women. Yera. Yera beri pupu kina yung kinukis na ko ina ka na punti orak. May miyandan na ko. Yari gidjawa tabun. Nukis ang kanto yasa na pendokin ako na yaos. Menangkayabon si kukay ni kakabong hari basta kas na nga iya. Ya, siguro ay, Nico, nang meso nga ipayarang inikwa. Anadmit niyo ang kahangay. Ya, giraw na no. Ya, Denise. Ay kawarang ko eh. Kwa mo nang tangira nukis ki. Siya kitangiriya. Hiyaw tangiriya nang indokong winte nga apong. Hankay na yung kita na yung mga panang iso kumon singay tayo ka. Okay nga ya. Himi na sinalong ka na ako kay nanuay. Ya, nakakay na no. Ya. Yara ang kaya karawa rin no kasi na kung nina. Tira yari ginawong. Ya, ay bro. Ya pandang ni mais te payari kinte pongan ni merina ya te yai kai. On te tayo hasta no ramwa kanon na pong to ware sos. Shh, yarang kayo sementik sina kumina. Taon na punta na nga yarik tukta na. Iwarang kaya na sa animenta riswang. Ni Denise, pun di pa orokin na uyang. O nukis, yari kita pa merakin na no. Nagtik si mo na ko ni Mina. Ya, anta ye tikse. Panday ni. Okay, kain jauh sih aku beri ya, bayar pun bare ya yo kina. Nasi kapo mon tuangnya teh kau. Mauri sos tirami yang. Ita pinu kera nanon tenis makanga ya mengaranga kyota. Ya kata ya pa etangiri ko ke tangira nokes. Kyota wa ya kya na yang. Isi ata yang kai pa eto men na koro ya rona. O ete inna kyata annena. Ya mangarita kina ko imdemi pa ya imu araw ni kakara kiyai. Saki tiome taki. Ya, ay tira na nun takaraki ay. Kura-kura aro ni Mina. Ya, napunta tayo nga kasi po may Mina ng apong. Gia para ya tamni no kes me Mina. O ya kapaka Mina ni mo yung ana. O handanana ng pamina. In case na kain na no ye bukin na na ipupuki. O nganya, yawa kirika kina kone yaw sumake imeni tipeni, ariete imetuan stiku yay. No ke siku aki. O kaya swa yuki roma ke yamena ya. Aga, yamane nga riaso ko sa mampula. Nga narimu ipangay kita niya ba? Iya upay ay kakaya the town. Ayang mena may mo kare kya arom. Pa kya te pari ana ko ni kaya ay activity. O na make yare kiron tiru. Asiro ite pena pa iya ko ki rawa kay. Ato na rebe mo mo sirawa un tiru. Ayang sigiroi. Ay pentarang kaya san koray ni Denise na koira. Yarang pura kangan tangiri ang kaya ya pun sa min ano na pa. Ay penari meta na. Ay tawa na namin nagitintekin na na koira. O yan ang isang kayo ni pura na kong soos. Yarang kayo na nun tangira na kape. Tatiraruan na koray. Ay kayo na nun ang kayo. Yarang kayo ni kaya sipahin ako na royo. Andang din na pinapusiyan na no may uyang pa. Nang maning atayakan tenis. Ayasan ni pe irun temen. Nang day nagkatapian na no iruna. Anang bunday na pentiyara ro may iruna.
ay kahangar watan te tangira ay yakwa inang kora kay ay sikirai me tau sapu utangira ay poningan ki kwa kinura na nume itekin na me na nupa nakawakin na utangira ibakim nakia kona na tayo papunsingay. Iwara raung jita iri kiai. Sakato ka moi kai makoro wabui narakara kiai yo tetangira ay iri buaka. Ibu nagi toto kitenan meya po muara tai. Ibu kini mangaritan ng oram ni kanuan jita iri kiai. Yakakawa na nuya tantangira ay kai ki. Mesta kai ngaira patiray nang hindi na konti wiki na ro. Yarang ini kakaitaw ko ibu kinamta yara kwasan na nga nakon nam ko ngora titam ni rinanun titaninga. As na mga pundisa na benaron na yu, na kondekin timoni pong diwi kaya narok. Awa kaya sandikin kan niya pakain nam kostos, mente puta kin kana ko pa na mekarikirong-rong, ariri ki panitinis, puniruta mena tinemta. Ariri ki panukis, puntare mon pitak. Ariri ki panimina, punirita pitativeya. Ariri ki panitoka, punikia taratairas. Ariri ki pa eritay, puntiroy teira. Ariri ki panilizi, punitameti eteri. Are eri ki panimari pon Monica Tiroy. Are eri ki panawa pon sipau kietau. Are eri ki pasos pon Sam mosintiaso. Aware eri ki panitipeni pon neyereta teupe. Awai ngai timetani moni Simeon tatiru. Are yesan ron kun kapupunga korawan te kongora ibu nam kakakipos ni katua tairi kin temoni pong korak dinanon panan kiripes. Kurangin na itaw bukin namtay tay maninga. Am kongora yo tamni dinanon titaninga. Nakon deken temoni pong nte wiki anaro koni pon tay na nabayo nte awawanu nte tairik. Korapan ng oram ina tikiray ni kiran nam away kay mina asta po mo.